Gitagaan og dakong pagtagad sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano ang mga pamilyang apektado sa demolisyon ni adtong Mayo 23, 2022 sa Upper Culambog, Lapasan, siyudad sa Cagayan de Oro. Midangop mismo ang punong barangay sa Barangay Lapasan nga si Barangay Kapitan Julio D. Ogsimer sa maong adlaw sa tinguha nga makatabang sa naapektuhan ug sa walay pagduha-duha gitabang ang Kapitolyo Probinsyal. Supposedly dili akong trabaho. Naragod ko sa probinsya. Samot na nga natagaan ko higayon kongresista, wag ako nasa akong distrito. Pero basta mga nani nga problema, ang tao din mo duol sa ato. Dili man pud ta Superman, but we will try to do what we can to help the people. No, luoy pod, no, ang sakit manggod. Basta ang Pilipino tawagon nga squatter sa nasod sa Pilipinas. And that actually pains me nga kausa pod na og krusada ni Mayor Dongkoy. Nakahatag ang panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental og 28 kasako nga bugas kung 50 kilos matag usa ug laing pinansyal nga tabang ngadto sa pamilyang apektado sa demolisyon. Nagpahulamsab og 3 ka dump trucks ang Kapitolyo Probinsyal para makatabang sa paghakot sa mga kabtangan sa mga pamilyang apektado. Sa paspas nga aksyon sa moong problema na hinabi sab sa gobernador ang asawa sa tag-iya sa Luna kalabot sa naiskedjulan nga demolisyon. Akong gistorya ang ilang abogado, akong gihangyo ang tag-iya base sa Davao. And labihan ang iya pong kasakit. The case started 2014 pa taon. Ang tud nag-drag. She was promised that I was able to talk to the wife. She was promised that 2 years ago nga during the pandemic nga maghinahinay og transfer ang mga tao, and after 2 years napay challenges kay wala naka-transfer, and in fact previously na siya offer nga na relocation site karon iyang gi-resign nga di na lang siya mo offer kay dako na iyang gasto sa kaso. Tiunay nga serbisyo publiko ang hatod sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental nga gipanguluhan ni Gobernador Bambi Imano kay bisan pa man dili niya ginsakupan apan andam mo tabang sa iyang kayang magahom para sa kalambuan sa tanan. Kauban si Mark Pareha sa kamera, kini si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.